Good morning guys, happy Monday. Monday na. Asa liyag baboy kay kining baboy nang arka igat ka acho. Sige man malagi glaya. Uy, ginuko tabangan. Na, arag makuan ni Jack ajo nanawala man na. Galapok-lapok og taman. Anja. Nganong kalayas-layas man ka, ha? Sa problema nimo? Gipakaon mo sa kagtarong tanaw ug na. Way! Uy, batasan. Higit-higitan ko! Parang nanggagwanga ka. Yung baruka ka. Ikaw may guni mo. Wanga ka. Wanga ka. Wa kay igbabaos. Kagwa ka gipakaon nga nagunupid sa tulo ka sako. Diyay mo ratang tuthuhan. Tanawa na imong porma. Ratambukan ni mo kadyo. Gabos-bos raman ng tijan. Diyay mo ratang tanawa ng porma na ho. Dara ba dyan kong piko kay matukos gardin? Lah, dito sibag-sibag. Kaya matanaw ko si mong kanat. Tung nindaka ba? Wanga kam, kaligo raman talaga sa jumis. Ita maligo sa kay tugno. Ang lapukan ni mo, oh. Maragnaw kaon. Sabi ha. Dako, ano ni mo, ha? Way trabaho. Sige ragkaon. Kagwang. Manghimuwas ako din yung kagwangan ni na. Lapok raman hinuuna. Mato pa ganing kus garden. Kaya mag butang kog lapok dato nga ang kamatis kay kita nang ugat. Buan pukus kagwang. Oh, kain na pagkagay pagkaon. Ang bulingan na hinula ho. Hindi naman, nag-ilis lang pupunda. Ara nagasipang tambog kag baboy. Kaya bulingan man hiling. Arang na jinis na tambog ka. Ano sa may babudya? Uy, arang takuan dyan ni Jaron guys. Malagi pa trabaho. Sige malagi pag-juk-juk na ng idahang tuwa. Himos, tanawa naman. Hindi mo rin nagkabaw kadak Takot na kaadjong. Tanawa ni Johan video na 4 months or 5 months ago. Mura ilaga kadak Unupids lang ang sakalam. From Gipurigit to Matsu baboy. Orang matsuhan na ni Johan. Asa ka na liit ko sa kamera. Bye-bye. Bye diki. Bye diki. Mato sa ko sa ang kamatisan kay nangakuan to, nga happy. Mahapi lagi mo uwan. Kay kuan naman din kamatisa kini bitang habog si jud klase. Dali ra nagkagsagbot dari ham guni giabunuhan. To na. Gabunuhan, grabe pag sagbot mo. Paspas pag tubo. Na, sige raman ni happy. Di ni hang tukuran. Uy. Tukuran na to Sige kahapi lagi uwan. Grabe uwan. Uy, wapi. Kaluoy. Yo ganin is just juta ra. Kuan si Ja. Magkasakit. Ihugaw magjuta. Okay. So kanit ang ipasanday dali. Daghan ra bunga. Ang kining kamatis dinis sa muangay ug gamay ra gidjahang lapok sa isang punuan kay. Kuan guni sensitive kuni isang ugat na ni. Kinahanglan ilubong jud si just lapok. Ako mas unroy mag-deliver kog tay kabaw atong ging nandaan nga delivery kog tay kabaw. Kay ang kuan na rin sa kamatis kay luoy. Aghang mga sobrang tay kabaw kay dito na agi siguro sili. Ag mga kagwag. Muanga mo pay pagbutang ni nagtay kabaw inyo na panggikak ha. Sa! Karon. Pamun undi man ang muanga mo. Sa! Ta. Uy, batasan! Panuwa dyan kasukudan ng mga manukan sukur halang-halang. High blood ba kung buanga mo? Sige lamang mo panggaba din hang garden ha. Nagisapit na hapan yung paadyo na amang ko dari usok dagto haning panguskan na ni. Batasan ng mga manuka. Kaguwang dako. Mo pa pagbutang na ikabog ikakhanapod. Mo din ang kontra sila. Number 1 kontra manok. Number 2 mga kawatan. Okay. Agmanok gikakhagaheng bagong gi butang kita ikabaw.
Uy, batasan. Ayos, Gabriel. Padak ka pa yung manok. Kadak ko naman yung manok. Sige, kakha mo pa pagbutang na nagkuan. Tay kabaw. Buwang na bantungan. Kung tanda lagi dana. Na nga, ano sa naman eh. Naalagi, sige pangawan, pangilabot. Padak ka pa ng Gabriel kay ihawon ng kulas bitis ng bata. Kasang bata ah? Biro pa. Na, mura, lugada pa day. Gukod pa day minani kanunay. Nagbalik dyan, magpalit dyan ay. Wa na magbayad na. Maraman to day. Pribong halbit tulong na kilo. Okay, love you tapo namin. I love you, day. Masig makarecover pa ning ato ang kamatis, matong paning kamutan. Ag-uban dan ni luudyon, pero ag-uban, wa pa kaadjog bunga. Tengedran bitaw ni sa subras uwan, sig kaagi es baha. Alyana! Eto sa darik ang abuno, day. Kani maulian man ni. May pa na mo. Kuan ni na tumban suwan. Meron ba? Mo adto po kuros ang sili ron kay maguna pug ko. Maguna sa ko guys, makita ra taandag mahuman ko na siguro mga 1 ka oras to 2 ka oras ko dari mahuman ko dari. Dito lagi. Okay ra madadar man. Makita ra taanja mahuman sa trabaho. Nagpakuha kog usok sang pagumangga niingan ko kanarang gagmay amo pagkaadyo gi panguha. Ja, mo ram pa available mo na ram ni atang gamiton at least nazi kasandigan ba. Pero ha maning huktan pud guys og kuan tangsi. Ano ato sila dito mangumbabit. Ako naman gipabarog das niagi ag sadyo pra man kay wana tukuri manong pag-uwan og otro awa na pud tikayhang na pud. Aguban pud ani ning samot og kahapi kay eraghan nagbunga gigbugatan ba. Ikaw kuno pa inay bit-bit taghani mo. Gadyan nang imong tangkego mo ra pagkag mabuktot mo kuni sila nangako pud. At laman ni taon lagi pud ning ujum-ujumon abutangan pag abuno kay aron mo. Gana pud siya sa katubo kay sayang daghan nagbunga. Kita man ang bunga ng kumbitay pero di maklaros video. Pero personal ang daghanan ning bunga siguro nga mahinog na ni uban sunod adlaw. Aguban laman nga happy lagi. Ana ra ka be kay mo uli nako. Ana ra ka kay mo uli nako ron. Kainit na. SB biliksian padung pud mo arhi gadudara pag ti dibir sig balik-balik ang ingnan nga adto nakari kay mo uli nako ron. Dong nanong pud na dari nga lapok ra pa jud pilit. Agaban daan ni gasang pahinugon kay hanap ang ibinhi pero agaban ahanan ipon ini muguwang-guwang kay lami manikud kilaw-kilawon maglagamo magugagi wa ang lami kog hinog na kaadyo kay aslum na ang iram nang hinog na kaadyo gimo ni mong sauce. Tuwa na, saba na. Di kasaba na bata. Wa adyo ko kabantay guys baka mulo na hang gunaguna dato pang hipos-hipos deres aho ang mga tanem. Wa ko kabantay nga nag-atang ni des kamera espandat ja bikangkang pa pakita pas buog boy batasan. Kadaghag lugar arhi gadis kamera. Hello guys. Manamig pamahaw. Namira-bira kog sinina abi ko bag-aho ning im global gyapon buhay bang layon tiger kata time na ning sanina. Diyan ra man na sa mo na haluna naman imong gikatasan ako dito na kog tambong sa lamisa dahil ko nakarealize oy. Layon tiger man. Uniforme man dito sa Mandaluyong dito pas ay sa nagpudyo imo man idang no layon tiger man ah iba nga ni magkuas Mandaluyong Hindi salita mao gud na. mauni mo ibutang sa dito sa Mandaluyong guys ag munisipyo dito ug magpasko di na makikita building puro na siga-siga tanan ay mga design arang bubuha lagi at tumi maglag sa una sa Mandaluyong City Hall dai dahil man sila bubilaak diri hinuk tabangan dito magbugan karen wa iligo asilik sira na ligo ikaw dang ligo na ka natanaw lagi mga baho na laging kanding hanin ang ginamina mi ko na go snack di wali ko maluoy na ho Kay pa. ay ko libo dagay dari madidyo di hami mangga Asli sige man. lami no na Lami na kakabangaan. girang panitin na kay mo kawanta na ngarang lami ana Lug. luglug buslot girang airdrum na bunggun dyan na bago ka mong doorknob guys kana guba man igi adyo mundoy guwabuot pang dato na gold na prenda ni be liksi iprenda kay gold na grabe pa ning kamunggay na grabe pag daghana nay Tagdi gitudo na ni. ano man Daghanag kamunggay kay tambal ko. nabi bidya pa sa tagang isa man imo ni ay na pa malagi ato ang julubi Di ang mga uy hala da mo na mang gagipanghambog nimo hinog malagi dang yung kaaslimon Dre nagigpani di ang sud kay na iskaman ko. sa diraman lamino na kay murag aslim-aslim nga kuan tamis-tamis Unuron. na sama tani magbasoy tag kamunggay nagkini may lami kamunggay ganas. Wa pa ka basoy ra gud tag kamunggay Kamunggay lang may kamunggay. Man.